actually wala ko ni uli og tagbilaran na ako sa Panglaw Danaw Panglaw. Dari ko natulog kay actually gahapon namin activity which is diving, intro DSD, discover scuba diving. And then for today, we'll be going to Alona kay actually ito tami sa asa to sa Kampanaryo no? Sa Kampanaryo sa sentro kay adto ko no magkita kay because of the coastal clean up, another clean up which is headed by the municipality of Panglao. So for today, kay nauso ba ng location, so we will be going to Alona kay adto mi magtiwas og pangjinlo kay daghan kuno og basura. So we'll be going there. I am just waiting with my two friends, si Brad ug si Sis. Wa na mi ligo iron dito na. Laban ra. So manay mong makaton karon. So we'll be going there. So see you there at Alona, guys. Bye. Namin sa Alona, guys, going down. So makikita sa mga amigo, mga late. Pasensya ilaman mi ha, kay na late mi kay tungod sa kakapoy sa activity gahapon. Pero enjoy. Pero padayon lang gihapon ha. At least na present, di ba? It's better late than never. Di ba, guys? Yes. So nami padong nami ha nanay dalot nagapaklay. Pero gahinahinay rami jawat pud ba nahinlo na to ni gabot. Diba, guys? So atong tanahan kung na ba mong mga kauban diri sa Kaabag. Fresh jud ko sa gunsaon. Sana all fresh kalingaw. Oy, ligo. Ako si Rizal. So natanawa, guys, actually mura siya nahimong ghost town jud before sa pagsulod sa pandemic mura siya na ghost town pero actually nahinay-hinay na siya og kabibo. Or na natin makita pa rin ang mga tao. So padung sa inyo, guys. So akong ipakita ninyo asa na mga kauban ng hinlo sa dagat kay lisod jud kuno ning mga plastic samot ko nas kadagatan. Bye, guys. We're here na, guys. Napang po yung mga tao. Welcome to Alona Beach. So ingani siya kahinlo, guys. Ang mga usa sa beach sa Panglao. Magani pagdadag sagbot ana ba? Hindi pwede. Di pwede. So, tanaw sayo sila, guys. Nga na siya masa. Lamig yun ang samot kay taog, guys. Mana na-enjoy ko kahapon. Kay gamay ray baklaya. Nagtanong man sa tagkural sa to. Ito na sila linto Marag mauna niya mong kauban to dito to gaw na una. Marag maudyo na. Sis ko to ka mag-spotting. Sis. Ay, naligo kagabi Hey. Yan na siya. Arapit namin. Naalagay ni chat bitaw no. Pinaspasay namin, guys, kay murag uwaw na kung di mi katabang. Ay. So at least nara ko basura. It's coming to town. Tanaw mo, dito dyan na siya mo-open mas makikita na kay mo-open dyan na siya sa isang cellphone. Morning, everyone. Sana all spooting. Morning. Hi, morning, mom. Morning. Andali. Natabang tag-arsa dali Nag-at. Ya mo nini. Aw. Uy, kurda siya. Kaya saan yung patag sa'yo? Oo. Ha? Wala. Tara. Uy, tagay. Kapasok ko gabi. Kapasok nga? Waduwa na gabi. Dito
Hi, good morning. Oh, no. Nana sila basura, guys. Nakibingwit ra. Saura may kay Way Sako. Ha? Kuan ba lang service charge ba? Abi ko, ako yung mga huna-huna nito. Tubang man gud kana ko nga way pamahaw sa ginuko na tay budget. Sorry. Hindo. Nagkapangabri pod, ikaw pang kuan ya, pangabri pod. Dari oh. So, basura. At least nakanda kog sako. Sa di botelyaan sa ni. Sa ni lata. Milo everyday. Tag-iya sa naman tag-iyo. Uy, nay tag-iya na kay nay tag-iya. Oh, nay tigluto rin. Sin ba yung sudanan na nilag oil? Di lata mo nga nagputi. Aw. Ang problema kanang sugangan mo yung suod. Wala magod kay dito magod sa area daghan kaayo tao. Yan ay tadi LCU dito tara niya kamay lang basura dito. Sunta dito mag tutorials lang. Sir, nahubog ka gabi, sir. Uy, wadyo ko nahubog uy, gutagay uy. Wala gyud. Niundang na miyana gabi eh. Haway sa kuno. Kuya mo gura siya mangilog og motor. Para mapunta dili ta na. Kare ra jud nagdagbida gabi man. Kasa? Yan kay Inita. Alam mo gawas sa imong bag. Uy basin na itag ija na ha. Basin na itag ija bitaw ana. Mangunang ka na. SIM card. Oh, gibali nga SIM card gaaway galing ning kuanan ni. Mag-aaway sa alona. Gibali ang SIM card. Ni oy. Gibali na siguro kay para dito. Gibali na dayon ba kay ingon nga gusto lang nila bakasyon, dili kay mag-text. Dili oy. Before ko ana nila for kanang holiday girlfriend, holiday boyfriend. Oh. Balik ko so may kontak balik. Ito na ba yung Jabil? Kana guys. Yan ang mga kauban ko una guys, mga pilingan ng una. Wadera mga kauban naman. De, kani si Atinita, kan ba? Si, Musa. Morning dili siya mahot na ng tingog kay Kebo kag ang isa karabihan niya kay ang liog ginikanta. Kanta na liog ra jud adjust. Inig sa kay kami na kalito. Mura lagi ka lang magkumadaga lagi. Wow. Mura lagi tanawon. Ang ako kay magkandi. Lugot. Kandik lubot, adi kandik. Di, nalugot ba nalugot? Nga ni sunod ba ko sa klina pag human zumba siya ro paning to. Zumba sa dagat no? Ito, why not? Hadi kay magdapos ang bluetooth sunod ba siya sayaw ta. Okay. Tanawon ba siya di ba? Pero yung effect na ay mga ginagmay basura which is mga
Nagpangkiping mga pagbati di ay. Lagi sama na ipagawas na. Kuan ay gigi-block na niya ang law of attraction, gi-block na. Nawa na di mo abot para nimo. Bitaw. Di tol and glow in the dark. So, ano guys? I am with the secretary ko na. Sige na, pagyaw-yaw kaya sa kadak-sa. Char ka dyan. What? Feeling fresh, huh? Feeling fresh. Namisahanan, pero sa gawas pala. Bye! So, I will continue our vlog. So, dagan na sila nangapunit na rin, guys. Net, say. Yeah, among kauban na sa Batuan chapter ni sila. Kinapusgan sa Batuan. Ang presidente sa Batuan. Masud pagali ka. Nala masura guys. Si Ma'am sayang gamit ni si Ma'am kahapon. Oh, miskin nindot na kayo. Sunod, lagi sunod kay magkuha naman po sunod. Biyahe na lang jud mo kung naipagkaugma, biyahe na lang jud mo. Kaya ron dili mas stress. May problem, sir. Pag Matala City na. Ay basig na sayo pag oras dai. Ondoy. Hala tangkig. Kadang dive na ako pa. Sayo-sayo ratong ibabaw. Tilingon po dancer ni isda ay kanang kuan ha. Paato pala itong kuan kay magama patag design sa mga botilya pero ano. Lagi magkuan to mag-designin sa botilya para atong ipambaligya. Mga smear no. Kaya ako na lang yung kansan ha, kaya ako yung bitaron.
gusto makagama tag katong design sa bottles bitaw. Pwede niya. Kuan good bottles nga pang decorative material sa house. Ano pa i-realize? Eh, di ba sa... Sige, at sa magkuhan ka. Di ka tayo? Di mo mang good na kajama-jama lagi na sila. Muna nagkuwang og katog. Muna resulta og kuwag katog. Magsulti-sulti nagwa nakita. Daghan na ra ba imaginary sa tong grupo? So laban lang ihapon. Kaabag yapon para sa paghinlo sa kadagatan. Ginloan man ni the other time, another nasad ka nilaging daghan kalingaw. Daghan jud kalingaw, dis lagi kay hinlo na pud niya. Kanilaging every now and then ay bisita bitaw ning dagata. So, tanaw sila. Oh. Kita ko sila na. Masa ni siya nga resort? Apilas. Sana all. Just off. Wala putol na. Ay, papahinom-dom. Ay, abrihin ng mask kay basig maklaro. Kung ganahan mo og pambuak nga kanta, kanang pampauli sa bisita kani siya Hayra. Ate sa promotional na kung gusto ninyo nga lingugmugan yung silingan, sige lang, pwede ninyo hayron. Wala giniapil siya gahapon si kanay maigsoon day charka. Ay sa day kagikan. Ah. Sa isla salon or salon good proper? Sandingan. Size. Oh, makaliwat lagi. Kasi kaliwat laging gazini, di ba? Di ba? Oh, kato. Oh, mga beauty queen ang material. Wala ni mo represent og luon sunod. Dapat na putot kay mura dito. Ah, padapla. Putin. Nalingaw na ba sa char kagahapon ga dive. Ay, may jowa. Ingnan lang kon. Ako mag-practice sa kong pahanginan. Ulo sa baboy? Nabilin gapon?
Kani oh. Mo ni daga na mo kani usa oh. Say hi sa daga. Daga ni siya. Munig daga. Nangita siya tall, dark, and never mind. Nangita ko na siya tall, dark, and never mind or tall and glow in the dark. Maura na yang gipangita. Ano, malata na na. So, we're heading back. Basig mo nag-diving gahapon ha. Oy, partner. Murag ikaw jud gipa-remembrance sa anak, ma'am. Mamo ni siya. Ipakuan jud siya, murag na jud mga reminders niya nga kinahanglan na gyud. Reminders. Uy, na-jig akong tujum kahapon, uy. We're heading back, guys. Kay mag-segregate ni. Diba? Say hi sa... Hi, te. O, i-support na ninyo, ha. Iyangan siyang vlog kay vlog. Si Rila Durban ha sa vlog, ha. Don't forget to subscribe, guys. And then, Bandido. Og si Maldita. O, ni-appeal ni siya og kuan ko sa green up. So katong mo ni nahimo siyang security guard. Nagbantay kung safe ba kuno ang area. Mo ni siya. Mo ni kabantay. So, we're heading back na. Mabuti pa sila eh. Palikod siya ko. So, mag-segregate na miya to, guys. So, pabalik namin guys. Kaya ito na may mag-segregate sa mga basura. Oh, mag-segregate namin. Mag-segregate namin guys. So, nanay, dagan namin sa... So, we'll be going na. Kaya mag-segregate namin. Mag-segregate namin so good guys. So, pasay katimaan ko upat to ang gitano. Nahor atong gitapat. Kapag siguro kay gadaman sila gay. Lagi butang ra sa dapat ko nila nila. Oh, okay. Daya mong kauban po daw. Wala lang kagahapon.
Pagapon. May bayan din eh. Maluan, may bayan. Palihog ko mga naiglab sa tinets. Dalag kay ga-vlog ko. Ma'am Lay, nag-imong remembrance, imong gibutang are. Okay, so now with members and also our advisor nabot na. Ala, kana padayon sa inyong mga Dalian na ninyo kay ang pamahaw nato. Nakasalalay sa basura, pera sa basura. Plastics. Na sir, gipa-remind jud siya sir oh. Kana joy nagpatimaaw niya sir. Ga-remind gyud. Masa to? Medyo ako sa English sa kuan bildo. Bildo. Okay, so ano siya guys? We're in the process of segregating all the kuan garbage para madali siya hinlora dito. Continue segregate sila guys sa magamay nga pamagi. At least we can create change and hopefully we can responsible tapuhon sa itong mga basura guys. Guys, so we're done. We're done having our coastal clean up and for us, murag this is just a reminder sa tanang mga liguay, especially if you're going to beaches and other please bring unsa imong gipangdala pagdong dadaan ninyo pagbalik ha. Dili pang bilin. Kay magsige mo kaon og isda, wa na mo kay baw nga isda yung gikaon, ikaon na tog silupin. Di ba? So gatangag na. So inga na lang. So tinabangay lang ta guys sa paghinlo sa tong kalikupan. And this is your vlogger, teacher, landscaper and others, Sir Dance G saying you goodbye. Bye-bye sabi. Bye-bye. Bye-bye.